Gikan sa plitihan dari na Santas Precious Bugas, Presidente Ferdinand Marcos mimando nga libkaso na ang ipatuman nga price cap sa presyo sa bugas sumay. Unsa kay reaksyon sa mga rice retailers nini? Atong sayran ang report ni Nico Sereno. Live, Nick. Yaslan human sa kapin usa ka buwan gilibkas na sa Malacañang kinilang gimando nga price ceiling sa presyo sa regular o wild milled rice nga gibaligya karon sa kamerkaduhan. Gipahibaw sa Malacañang karon nga gilibkas na nila ang price ceiling sa bugas. Kahinumduman, hinapos sa Agosto, gipirmahan sa Malacañang ang price ceiling mandate nga nagtakda sa 41 pesos sa presyo sa regular milled o 45 pesos sa well-milled rice. Ang mga negosyante mituman ni ini labi na sa pag-inspeksyon sa mga ahensya sa gobyerno kung namaligya ba sa baratuhon nga presyo. Sa kalambuan karon nga gilibkas na ang price cap, lain-lain ang reaksyon sa mga rice retailers. Si Ginang Nieves nakapangutanan ni ini sa paglibkas sa price cap unsa kuno ang mahitabo kanila. Muhunong na sa bakuno ang libre nga rental nga gihatag sa City Hall pambawi sa ilang alkanse. Nakadawat na sab sila sa tag 15,000 pesos nga ayuda sa gobyerno. Ay naaman dito sa Executive Order number 39 nga either 1 week or 1 month. May lang ilang 1 month nga para ba maabot og 1 month kay ang 1 month ato is October 13 man. Oh. Then ningon man sila nga 1 month yun. Pero kung after 1 month dili pagyapon mo left ang price cap, 1 month ra gyud mi kay kuan magina sa kuan kana Balik na magbayad og abangan. mobalik na Itandi sa miaging mga simana, mas daghan ang stock sa bugas humay karon nga panahon sa ting-ani. Mabantayan nga daghang mubarato nga mga stocks sama sa bagong ani nga bugas, may Iloilo rice usab nga moabot sa 50 pesos ang presyo niini. Pasabot sa usa ka manindahay, naanda na kuno nga basta ting-ani, daghang barato sila nga makuha nga mga stocks. Ni usos magsugod. Ni usas check Na namin may 46 nga local rice, 48. okay. Oh. So nakatabang gyud mas sa ting-ani. Oh, Okay. Kanang local rice una pila man na? local rice una abot na ko ano 50 gyapon. Wa pa hinoy pamahayag sa syudad kung muundang na ba ang diskwento o pagpahunong una sa pagpaningil sa abangan sa mga namaligya og bugas sa merkado. Itandi sa blani atog yung miaging buwan kundi numireklamo ang mga manindahay kay mahal di kuno kayong presyo karon sa bugas humay sa ilang mga suppliers mas mibarato na gyud karon ug sa gyud hinungdan ini kining ting-ani o harvest season naman karong panahon. Okay, daghang salamat, Nico Sereno.